Sige daw, ambak daw, Noy. Lalom, Noy. Malagwan. Smoker. Be, pag-brief lang. Wah! Eh, wala kay kuan, short. Huwag ka sa niyo. Huwag ka sa kailin. Pag-brief gani. Ayun, dali sa bato. Pag-brief, kana lang ganito kang kuan mo. Sige na. Gusto ko man ha. Alangan, mag-video ba ako, babe niya? Makitaan niya yung kuan. Buwat eh. Video. Ngayon tayo magpapot yun. Masala na. Ini ha? Bunlog yun. Itong bilog na magbula. Hindi na. Hindi na ako bilog. Uli. Ahawit. Sige na, go. Go, yam. Hirama sana yung kuan, babe. Kani, oh. Boxer short. No, I took now. Bagay shoulder. Kinaas ko na yun ito, tapos sige hapon. Kanya pa ni hapon, no? Mga aslong, no? Wala kay bago man. Bago ng dawat. Mapa na mga aslong. Sige na ako nabuglo. Pare! Bugnaw? Ano kayo? Ang wati, mahal na Tugnaw dito, tugnaw kayo. Tag-init kayo. Ang wati yung gawin, ano nakatakbo sa katog na. Ay na lang pag-pre-pre. Ay, mawala yung mga wati. Pag-brief, rabi uy. Ay, mga wati. Tugnaw kasi, ikaw pala ni Kumpay. Pag-brief raw gani. Ano, may tugnaw, mas mabasa na, oh. Pwede man, mag-plan din, kaya mag-brief lang, kaya mag-buko. Okay, tao. Tao. Daw, ang wati. Ang wati, ah! Ang wati, mag-aamay. Ay, na nag-trip yung vlog. Dala, kag komple. Ibutan mo, bugnaw ganyan. Yes, eh. Oh, nag-yakusap eh. Ha? Yakusap. No? Ay, ulaw-ulaw. Baligyan ang mga ganyan sa kuwan ba? Ayaw ang macho dancer. Ah, sayaw, sayaw. Lalong, babe. Replacing ba? Baligo? Sa init. Ano kayo? Spring ba? Ano ko nabilak ko?